Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Ako si Eric o welcome sa akong channel. Hinapon tabay. Kung gusto ka makaton og Nihongo para sa trabaho, biyahe sa Japan o ka personal interest, kini ang channel para kanimo. Open ang Japan sa atong mga OFWs, pero ang pinakadakong babag kay ang atong kakulangan sa abilidad sa Nihongo. Por eso, giawhag ko katong atong mga kababayan nga interesado mo trabaho sa Japan, palihog pag-subscribe sa akong channel. Aban ni ranig tan-aw akong mga videos sugod sa lesson 1 hangtod sa katapusan kay mag-anam og kalisod ang atong mga lessons. Ayaw kalimot pag-like, share ug subscribe. Ato nang sugdan, hajimemashou. Niining atong lesson, imong maestudyahan unsaon paghimo gikan sa mga adjectives o keiyoshi ug mga nouns o meishi. Sa daling pagkaistorya, ang usa ka i-adjective pwede himuon og noun paagi sa pagtaktak sa katapusang hiragana nga i sa iyang spelling ug pulihan ta sa hiragana sa. Dugang niini, aduna poy mga ubang i-adjective nga imbis nga sa ang ipuli, pulihan ni sa hiragana nga mi. Bahin sa mga na-adjectives, kini sila kay grammatically mga nouns na kini. Inigtaktak sa na. Pero adunay uban nga dunghagan gihapon sa isip paghimo nila og noun. Ato pong tanawon unsaon paghimo og adjectives gikan sa mga nouns. Sa sunod nga mga slides, palihog na lang pod og sumay kanako inig hinapon nako para pud ka mabansay-bansay. Unahon tagtanaw ang mga i-adjectives. Ang dako sa hinapon kay oki. Oki. Unya ang noun version niini kay okisa. Okisa. Nga ang pasabot kay gidak-on. Para pagmugna sa noun, gitaktak ang i sa oki o gipulihan og sa aron mahimong okisa. Ang bugat sa hinapon kay omoy. Omoy. Unya ang noun version kay omosa. Omosa, nga ang pasabot kay gibugaton. Ang taas sa hinapon kay takay. Takay. Unya ang gitas-on kay takasa. Takasa. Ang paspas kay hayay. Hayay. Unya ang gipaspason kay hayasa. Hayasa. Aduna tay gamit kaayo nga ekspresyon. Pag-ingon nga depende na sa nani-nani, sa hinapon mo ingon tag, soriwa, nani-nani sa ni yorimas. Ang pasabot sa yorimas kay depende. Unya ang pasabot sa particle ni kay sa. Bali ang pasabot sa ni yorimas kay depende sa. Pangalitan, pag-ingon nga depende na as gidak-on, mo ingon taog, sorewa, o kisa ni yorimas. Sorewa, o kisa ni yorimas. Pag-ingon nga depende na as gibugaton, pangalitan mo palit kag prutas o utanon, musulti tag sorewa omosa ni yorimas. Sorewa omosa ni yorimas. Pag-ingon depende na as kakusog, moingon ta sorewa hayasa ni yorimas. Sorewa hayasa ni yorimas. Moingon tag depende na as gitas-on sa hinapon, sorewa takasa ni yorimas. Sorewa takasa ni yorimas. Ug uban pa, nakuha nimo ang pattern? Aduna tayo bang ehemplo, i-adjective gihapon? Ang hinapon sa lisod kay muzukashi. Muzukashi. Unya ang kalisod kay muzukashisa. Muzukashisa. Ang hinapon sa sayon o maigbatasan kay yasashi. Yasashi. Unya, ang noun version ini nga pasabot kasayon o pagkamaayog batasan kay yasashisa. Yasashisa. Ang hinapon sa maayo kay yoi o i. Yoi o i. Unya, ang kaayuhan kay yosa. Yosa. Ang hinapon sa taas, kanang gamiton para paghulagway sa mga butang kay nagay. Nagay. Unya ang gitas-on kay nagasa. Nagasa.
Aduna tay laing gamit kaayo nga ekspresyon. Pag-ingon kay nakurat ko sa nani-nani, sa hinapon moingon tag nani-nani sa ni bikkuri shimashita. Ang pasabot sa bikkuri shimashita kay nakurat ko o natinga ko. Unya sama sa mayaging slide ang pasabot sa particle ni kay sa. Ni bikkuri shimashita. Nakurat ko sa nani-nani. Atong ehemplo, nakurat ko sa kalisod sa eksamen. Sa hinapon, testo no muzukashi sa ni bikkuri shimashita. Testo no muzukashi sa ni bikkuri shimashita. Pag-ingon, nakurat ko sa kataas sa bitin, sa hinapon kay hebi no nagasa ni bikkuri shimashita. Hebi no nagasa ni bikkuri shimashita. Ang lapad sa hinapon kay hiroi. Hiroi. Unya ang gilapdon kay hirosa. Hirosa. Ang init kay atsui. Atsui. Unya ang kainit kay atsusa. Atsusa. Ang tugnaw kay samui. Samui. Unya ang katugnaw kay samusa. Samusa. Ang mga bahay sa Japan kay gagmay kaayo nya perti pong mahalag abang. Pag-ingon, nakurat kaayo ko sa kalapad o kadako sa apartment, ang hinapon kay apato no hirosa ni bikkuri shimashita. Apato no hirosa ni bikkuri shimashita. Pag-ingon nga, nakurat kaayo ko sa katugnaw sa Canada, ang hinapon kay Canada no samusa ni bikkuri shimashita. Canada no samusa ni bikkuri shimashita. Ang kusgan sa hinapon kay tsuyoy. Tsuyoy. Unya ang kusog o puwersa kay tsuyosa. Tsuyosa. Ang huyang kay yowai. Yowai. Unya ang kahuyang kay yowasa. Yowasa. Ang malipayon kay ureshi. Ureshi. Unya ang kalipay kay ureshisa. Ureshisa. Ang masulobon kay kanashi. Kanashi. Unya ang kasubo kay kanashisa. Kanashisa. Ang gwapa kay utsukushi. Utsukushi. Unya ang kagwapa o kaanyag kay utsukushisa. Utsukushisa. Karon tukiunta ang mga na-adjectives. Sama sa atong gisulti sa mayaging slide, ang mga na-adjective kay grammatically mga nouns na ni sila. Kadaghanan nila inigtaktak sa noun na dayon. Apan ang uban, kinahanglan pulihan ang na ug sa aron maporma ang noun. Ato ni silang tan-awon sa sunod nga mga ehemplo. Ang sayon o convenient sa hinapon kay benrina. Benrina. Unya, ang pagkasayon o pagka-convenient kay benrisa. Benrisa. Gitaktak ang na sa benrina o gipulihan og sa aron mahimong benrisa nga ang pasabot pagkasayon o pagka-convenient. Ang maunungon og loyal kay chujitsuna. Chujitsuna. Unya ang pagka-maunungon o loyalty kay chujitsusa. Chujitsusa. Ang hinapon sa tukma kay seikakuna. Seikakuna. Unya ang pagkatukma kay seikaksa. Seikaksa. Ang perpekto kay kanpekina. Kanpekina. Unya ang pagkaperpekto kay kanpekisa. Kanpekisa. Balikon ta ang i-adjectives. Ang ubang i-adjective kay pwede pod mohimo og noun sa pagpuli sa katapusang hiragana i ngadto sa mi. Anad-anad ra kung unsay version nga imong gamiton, sa ba o mi. Mutan-aw tag mga ehemplo sa mga sunod nga mga slides. Ang uban tingali ini imo nang nadunggan. Ang puwa nga kolor kay akay. Akay. Unya ang pagkapuwa kay akami. Akami. Gitaktak ang i sa akay o gipulihan og mi. Aron momugna og akami nga ang pasabot pagkapuwa. Ang init-init kay
atatakay, atatakay. Unya ang pagkainit-init kay atatakami, atatakami. Ang tamis kay amay, amay. Unya ang katamis kay amami, amami. Ang nag-antos o nagsakripisyo kay kurushi, kurushi. Unya ang pag-antos o ang pagsakripisyo kay kurushimi, kurushimi. Ang masulobon kay kanashi, kanashi. Unya ang kasubo kay kanashimi, kanashimi. Ang sakit kay itay, itay. Unya ang kasakit kay itami, itami. Ang alegre kay tanoshi, tanoshi. Unya ang kaalegre kay tanoshimi, tanoshimi. Karon tukiunta ang mga kolor. Ang mga kolor nga common kay pwede isulti isip noun og adjective. Ang adjective version kay tanan i-adjective ni sila. Unya ang pagporma sa noun sayon kaayo. Itaktak lang nimo ang hiragana i. Unya noun na dayon ang mahabilin. Tan-aw nato ni sila. Ang puti isip adjective kay shiroy, shiroy. Unya ang puti isip noun kay shiro, shiro. Gitangtang ang i sa shiroy para mahimong noun nga shiro. Ang itom isip adjective kay kuroy, kuroy. Unya isip noun kay kuro, kuro. Ang kolor nga puwa isip adjective kay akay, akay. Unya ang puwa isip noun kay aka, aka. Ang kolor nga dalag isip adjective kay kiroy, kiroy. Unya ang dalag isip noun kay kiro, kiro. Ang kolor asol isip adjective kay aoy, aoy. Unya isip noun kay ao, ao. Karon sa Japan rani, kay ang ilang tawag sa berde nga go signal sa traffic light kay aoshingo, aoshingo o asol nga signal bisag berde pa ang kolor sa suga sa traffic light. Bali, pagsulti sa kolor sa hinapon, aduna kay kapilian kung mogamit ka ba sa adjective o sa noun version. Pangalitan pag-ingon og puwa nga kotse, pwede ka moingon og akay kuruma, akay kuruma. Kung adjective imong gamiton, pwede po ka moingon aka no kuruma, aka no kuruma. Kung mogamit ka sa noun version. Apan kung noun version imong gamiton, kinahanglan nimo gamitan sa particle no sa tunga-tunga sa aka ug kuruma. Aka no kuruma. Ang kotse sa pula. Ang kotse nga pula. Bali, pula nga kotse. Laing ehemplo, pag ingon dilag nga bag, pwede ka mo ingon kiroy kaban, kiroy kaban o kiro no kaban, kiro no kaban. Sa laing bahin, ang ubang kolor kay aduna ray noun version ug walay adjective version. Pangalitan ang berde kay midori iro, midori iro. Ang brown kay chairo, chairo. O pasabot kay kolor sa cha or tea. Ang pink kay pinku iro, pinku iro. Gisuwat ni katakana. Unya ang purple kay papuru, papuru. O gisuwat pud ni katakana. Mga noun ni sila tanan. Ang orange kay orange, orange. Ang gray kay gray, gray. Unya ang lavender kay ravenda, ravenda. Kinitanan mga nouns o gisuwat ni sila sa katakana. Adunay ubang kolor nga isip nouns, mokombinar sila sa ubang nouns diretso nga wa na kinahanglan sa particle no. Sama sa aozora, aozora nga pasabot kay asol nga langit. Ang akashingo, akashingo nga ang pasabot kay puwa nga suga sa trapiko. O gihisgutan nato ganiha nga ang berde nga traffic light kay ang tawag
aushingo, aushingo, og akadaikon, akadaikon, nga pasabot kay puwa nga labanos. Dugang ehemplo, ang shirokuma, shirokuma, pasabot kay puti nga bear, og itom nga iring kuroneko, kuroneko. Pwede po ta mohimo og mga adjectives gikan sa mga nouns paagi sa pagkabit og poy. Ang mapurma nga adjective gamit ang poy kay magpasabot og adunay kinaiya o kalagmitan. Bali sa mga kolor, taktakon ang katapusan nga i ug kabitan og poy. Kini pod ang rule nga atong gamiton para sa mga i-adjectives. Pangalitan ang shiroy o puti, mahimong siroppoy, siroppoy, nga ang pasabot pution. Unya ang adjective nga mahimo gamiton sama sa regular nga i-adjective. Pangalitan ang sentence, ang pution nga bag kay nindot. Sa hinapon kini kay siroppoy kaban ga kireides. Siroppoy kaban ga kireides. Para sa mga na-adjectives, taktakon ta ang na, unya ikabit nato ang poy. Pangalitan ang baka na nga pasabot gago, mahimong bakappoy, bakappoy, nga ang pasabot gagohon. Para sa mga polo nga puro nga nouns, ikabit nato diretso ang poy sa katapusan. Pangalitan ang hinapon sa babay kay onna. Onna. Kabitan na tugpoy, mahimog onnappoy. Onnappoy. Nga ang pasabot kay babainhon. Aduna tay dugang ehemplo, ang puwahon kay akappoy. Akappoy. Ang baratohon, yasuppoy. Yasuppoy. Gikan kini sa i-adjective nga yasoy, nga ang pasabot barato. Unya ang may pagka-pink o pinkish kay pinku iroppoy. Pinku iroppoy. Unya aduna tay ehemplo gamit ang tunay nga nouns. Ang bata sa hinapon kay kodomo. Unya ang bata-bataon kay kodomoppoy. Kodomoppoy. Ang laki sa hinapon kay otoko. Unya ang macho o laki kaayo kay otokoppoy. Otokoppoy. Dugang tang ehemplo sud sa usa ka sentence, pag-ingon nga ang auto nga baratohon dali ra maguba. Sa hinapon kay yasuppoy kuruma ga sugu kowarete shimasu. Yasuppoy kuruma ga sugu kowarete shimasu. Unya pag-ingon og dili ko ganahag boyfriend nga bata-bataon, sa hinapon kay kodomoppoy kareshi ga suki janai desu. Kodomoppoy kareshi ga suki janai desu. Ang yasuppoy ug kodomoppoy mulihok isip usa ka regular i-adjective nga ipwesto atubangan sa nouns nga ilang gihulagway. Pasabot sa yasuppoy kuruma kay baratuhon nga auto. Unya ang kodomoppoy kareshi kay pasabot bata-bataon nga boyfriend. Atong sumahon ang atong nakatunan niining atong video lesson. Atong natuki unsaon pagkonbertir og mga hinapon nga adhetibo ngadto sa mga nouns. Para sa mga i-adjectives, ang hiragana i nga anaas katapusan sa ilang spelling ilisdan og sa para mahimong noun. Aduna po'y ubang mga i-adjective nga pwede pod ilisdan ng i sa katapusan og mi. Ang mga na-adjectives kay grammatically mga nouns naman ni sila, busa taktakon lang ang na isip pagporma sa noun. Apan adunay uban nga ang na himuon og sa para mahimong noun. Imo pong nakatunan ang paggamit sa mga ekspresyon sama sa kini kay depende sa nani-nani nga sa hinapon kay nani-nani sa ni yorimas. Ug unsaon pag-ingon nakugang ko sa nani-nani nga sa hinapon kay nani-nani sa ni bikkuri shimashita. Ato pong gituki ang hinapon sa mga common nga kolor. Kasagaran nila kay mga i-adjectives. Inighimo sa noun version sa color, taktakon lang ang hiragana i nga nas katapusan, unya noun na dayon ang mahabilin. Ato pong naestudyohan unsaon paghimo og adjectives gikan sa mga nouns, paagi sa pagkabit og suffix nga poy, diha sa katapusan sa noun. Tungod kay di ko matudlo tanan, labi na matang sa bokabularyo,
Palihog susiha ang mga noun ug adjective vocabulary link nga naa sa ubos. Og diri na human ang atong lesson bahin sa paghimo og nouns gikan sa adjective ug paghimo og adjective gikan sa nouns. Hinaot na lingaw ka og daghan kag nakatunan. Maghuwat ko nimo sa atong sunod nga video lesson. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay ka sa jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho ug naglingkod ra ka sakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw ug tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 8,000 essential Japanese words na akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.